Welcome to my channel, Kuya Jeff TV. Ayan na guys. May ka na. Wawalang ka. Lubot. Lubot. Patay ka. Oh. Bayot. Easy open. Ha? Isi open cup ko na niya ando gaya. Na nagamong tapioca guys. Wa pa na mo gibutangan og mango. Wala na ba na mong itlog buron guys? Ayun guys. Bagkuan meg. Tapioca. Tapioca. Huwag ang cellphone ka. Baba. Wala ka. Pay ko sa buon mo. Nubo. Wow. Nubuon bugahan. Lugan na naman na yung chip to. So, nyam, nyam, nyam. Wala.